Dag Priscilla, Senator Manny og Kuya Cards. Happy New Year sa inyo ha sa MOR. Tawagan na lang ko nga Kian nga taga Bolton Isla. Apan una ninyo Saysay, Ate Pres, paligo na po sa pagtukar, sawit nga naguluhan, nagselos. Good morning, Uncle Michael Duran. Boots Smiley, good morning. Okay. Hello day kay Lynn Nunez nga nakarelate siya sa itong topic nga relasyon ang pagtaksil. Basig Manang na- ikaw Lynn Nunez, Oh. huwagin na si Torda. Ay, gisundo naman naghapon. Gisundo Gisundo, din oh. Dili, nagdrama mo ni gapon dre. Gisundo siya dito. Ay. Oh, gisundo. Oh. Ayan naman Oy. si Lynn Nunez. Basig Oli daw. nang hatagan tag 50. Priscilla, kining akong swat nga gipada diya sa inyong programa. Silbi ni nga panawagan na lang po sa akong mga kapamilya nga kuhaan taon ko ninyo diri asa man ni? Maog pa. Maog pa, maluoy mo. Uy, abi ko na ni panawagan. Kini magud akong Tinuod ba niya? Tinuod ni. Tinuod ni. Oo. Kini magud akong live-in partner. Pag umangkon man daay ni Hitler. Uy, ngiga mo din mapakuha din ni. Grabing bayhan na Ate Pres kon makadagmal nako. Nipis kayo akong panit. Kay kada naa siya'y silusan Ate Pres, lapwaan dahil mo nag-init. Binukal nga ihit. Dili tubig ha. Binukal nga ihit. Oo. Lahit ka ng ihit. Kay acid kayo. Aside sa init kaayo, manimaho na kung so ani Ate Pres. Sagupa na lang ko, be. Priscilla, i-rescue na ko diri. I-rescue na ko din sa amo ang jet ski. Sa imong jet ski. Sa akong jet ski. Adi ko ka-rescue rin kaya akong jet ski nibuto ang pius o kay Serbato. Kaya akong di pa Serbato itong bugang tuig. Nibuto. Napaong tanan. Tama sa akong jet ski. China man siguro niya. China. Otro. I-rescue na lang ko diri sa imuhang jet ski Ate Pres. Agig sapa sa Sandawa. Maluoy ka Ate Pres, di na ko aning akong live-in partner nga silosa kaayo. Mura na bagwapa. Oy, sabi ko ba sa dinig gwapa? Oy, silosa kaayo. Silusa, Oh. Siyempre, mahadlok, mailugan. May lisan. Oo, mailusa. Mahibong di ko aning mga dili gwapa. May silosa kaayo. Oo, Oo. diba? Tanong sa amin, oy. Tulungan niyo ko, ganun yun. Pag hinulsol. Pag umaling mo hinulsol, pagkalawat, oy. Iampo, imong kamaot. Oo, pamisahin mo ko galingon. Kaya naman Silusa tayo. Kaya naman Ate Pres. Ikaw ba di ba ka silusa? Di ko silosa kay, di mo ko pangit. Oo. Oo. Kasagaran din sa Kanya mga man pangit. ko. Ganun ba selos man ko? Oo nga, pwede Gwapa, no? makapunit og lain nga itsuraan man ka. Mahalin man ko. Oh, mahalin. Bitaw. Oo. Kanindot sa kumbingka mo taghoy. Ako ka-shield. Nako. So may kasagad silusan po sa mga sama ninyo mga babae. Ate Oo, Pres. dito Ate Pris. Bakit parang mahadlok kayo na parang pag may dumuol na babae sa amin, parang magsilos na kayo. Sino yung kauban mo? Sinong ka-textmate mo? Sinong nag-PM, nag-message sa'yo? Ano, bakit ano? Unyag di gani maka-text, no? Ang bana. Mm. Naglabot tayo, nagyaw-yaw na. Oo. Dali kaning kuan, kaning video call. Oo. Onya, kay dili kay video call kay way signal dito Oo. sa office no. Oo. Na mao na pag abot sa ilang bahay, dagmalan din ang iyang bana.
Oh. Mo na daghan kay mga asawa madapatan gyud. Kaloy. Silosa man kaayo. Pilusa wala ba yung hinungdan, no? Oh. Okay ron ta kung gwapa. Okay ra. Manag gwapa. Oo. Ora na ba og hampid-hampig now? Pakaw. Oh, sa lambay nga pagkasulti, wala kang pakaw dahil. Mamala na sa hampid-hampig. Yari ka. Hindi lang pangay. Napag-meron na pa ba ni Ang pidam. Wala na kitaan. Wala na yung pidam-pid. Oo. Kagatoy. Ayaw pakaw. Ikaw sila na ron, sabay matambak Kian. Grabe hinihutoy ako ngayon buntag na ito. Grabe talaga ito sa tipis. Ikaw na, magkagapo natin, Pres, kay dito namin magkagapo. Ang masabi ko lang sa iyo, kung hindi mo na kaya, sabihin mo na. Huwag ka nang magpa-rescue. Ikaw na mag-rescue sa sarili mo. Sabihin mo makibulag ka na. Sabihin mo na hindi na healthy ang relationship. Ay, lain naman na sila na manghulga ka ba ng mga babae? Manghulga, Ngayon naman na nga, Oh. sige, magkibulag ka na ko, ambak niyo ko dito sa tulay. Ay, ginawa ko. Oo, anak ina Wala mo. din siya. Oh, i-try sa nimo kung ambak yun. Kasi nga nun. Kung maambak niya, maglumos-lumos. Oh, pasante ay. Pasagaan mo. Pamisahin na lang dayon. Pag-andam nagtrapaldaan sa bay. Parang talaga hadlokon man. Biscuit nga ka na nga mag-abog-abog. Kaysa mag... O mingon galing yung Oh. sawa. Oh. Saman. Di ka makigbuwag anak. Oh. Kay mulukso ko doon sa may Davao River. Oh. Ingna din mulukso. Pinari pagpalit ng biskwit. Lain na. Pero lang pagpalit og 3-in-1 nga kape. Oh. Ngayon itong hinabang dito sa City Mayors. Ah. Dami daw lingap. Oh. Sabi tayo linga pa, dapat yung libreng pabulak, no? Oo. Ay, sus nako, wag kang matakot diyan. Ano mo, ano mo yan? Kian. Kian, ano mo yan, Kian, kung maging ano siya, manghulga siya, pasagdi siya. Pero naano ba ito gihain nga kanang Oo. kanang sa tawag na batas sa kongreso nga Oo. na equal na karon daw ang kuan pero wa pa man to na-aprobahan gud. Equal rights Equal na. na rights ang lalaki ug babae. Kung Oo. dagmalan ang laki, pwede Oo. na mo reklamo. Oh, di na kay babae kay Oo. kuan sab kanang tawag ani unfair pod sa mga lalaki no. Ampir yan. Nga ang babae pabadagmalan diri sa Oh. dik atong pulis. Oo. Nya mapriso dayon. Oo. Ato na mag New Year's prisuhan. Oo. Doy kayo eh. Oh, pero ang mga babae na magdagmal og laki, hindi mapriso. Oh, so karon Oo. gwapo ni kay. pumadayon. Nindot ni kay. Ipapriso dahil ng mga babae Oo. kay dagha na kayong mga laki ang kanang natruma, nakumatos. Grabe kay tungod sa mga babae nga kusog mga dagmal. Oo. Kaya ipaano natin na equal rights. Ya, Gusto natin Dahil yung ang ubang Senado. babae ron senador kay Oo. kung kaila. Oo. May naman nga. Sige, pakigbulag ka na ko. Nag-5 mil na ba yung ulo ron? Kang iugin. 5 mil na yung ulo. Oh, hello din ni Dondon. Alis dia. Silingan ko sa bitaog. Ay. Si kuan man ni katong sa Sa barangay si Gamay. barangay. Sa Gamay. Thank you very much na Happy New Year nanonood na siya. kamay. Oo. Happy New Year kay Doc Flor Murillo, kay Doc Richard Mata. Oo, at saka ay namiminaw diyan si Tita Venus diyan. Thank you very much at saka si Giselle at saka si Mary Jean. Thank you very much diyan sa may damusa. Ay, Oo. Ati Press pa. Manmilit Wala Ati ko Press. oras. Salamat mga higala. Hantod sunod na ngayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.